Hello mga tats, mga adlaw ka na itong tanan dira, no? Nakatesting na ba mo aning gulay nga puro lang kamunggay o repolyo nga with bulad para sa ako lami na kay ni kay siyempre pobre man ta. Dawat ta unsay maabot sa to karong adlaw. Magpasalamat ibon ta sa Ginoo nga nagrasya na abot ka nato. Tara, sabay ko ninyo. Di ba tayo'y narito upang maging malaya at upang palayain ang iba? Ako'y walang hinihiling, ika'y tila ganun din. Sadya'y bigyang laya ang isa't isa. Di ba tayo'y narito upang maging malaya at upang palayain ang iba? Ako'y walang hinihiling, ika'y tila ganun din. Sadya'y bigyang laya ang isa't isa. May tats mga unta. Gulay taning repolyo nga with kamunggay. Maora jud giabot ang adlaw. Ug atong bulad. Wa jud tilay nadakpan karon. Maora jud taon ni. Tara mga unta. Okay na na tats, ang importante na gyapon tay gikaon karong adlaw. Magpasalamat gyapon ta sa Ginoo nga gitagaan ta niya grasya bisag ingana lang na. Ang uban gani dira kopras na gikaon, ang uban saging. Pero sige lang, laban lang gihapon ta sa ato ang kapobrehon. Ayaw lang jud mo kalimot pag-ampo sa Ginoo. Nga unta ugma tagaan gyapon ta niya grasya bisag unsa lay maabot sa atong kinabuhi. Atong pasalamatan kay pobre ta Dili na nato pangarapon kung dili man na nato kaya abuton. Ang kanunay natong himuon, mag-ampo ta sa Ginoo, magmata ta nagkabuntag, magpasalamat nga magpasalamat ta siya. Ang importante, wala tay sakit sa tong lawas para kada adlaw ta nga maningkamot para sa tong pamilya ug sa tong mga anak. Unya mo lang sa to. Dagan salamat.